Be. Sugod na ta kay alit na pero tanaw na to beg. Kaduhang balik daw ni. Dog, sa una naayon na. Mo ni ang taga Sulop. Dali sugod na to. Dabe tanaw na to. Basta mo na atik-atik tinuod. Tinuod yun na. Apo siya dughan lagi daw sa kaya. Ha? Apo sa dughan niya. Pastil lang. Dali daw. Kaya kay Koresa. Ha? Kanina pasa mo na po ato na po ni tabangan. Naayo naman ta pero nakuratan. Sige, sulod ta sulod. Ano po yung urgence? Ha? Tanong na bukat eh. Tanong na bukat. Sumugol ka lang. Ay, gulo ay. Mapuno lang kadugayan, maglagot. Kadugayan ng ilang kalaki pa. Nan sa katay. Sige, tanggal na to pa, short ta. Tagkulog tong ko. Arang-arang na. Lagi katay. Hilak ako nila. Hindi, nalang inayan. Ha? Ay, hinay raman dyan ko mo hilot jud. Sakit lang manggunaog na diferensya. Gani na siyaan, ugo pa. Oh. Ako yung tawag, ginato ko naman. May pa-dialysis na po na ko to. Ako na, puro naman lang ko anina yung mga pasyente, oy. Sige lang, anak mo na. Dako man nagbalos na. Ano ba yung inahan? Tayo ba yung inahan, ani? Gani, nagay ka na iyaan. Lagi, wala, pwede ko. Yun magyaw-yaw. Pwede ko magyaw-yaw. Kapag human. Kami rin kapag human. Magyaw-yaw. Tama, si mama kung awayo. Tama. Kanina, kay, ilagay ka dito mo daw. Kay, ano? Oh. Si mama, madaot ni mata. Kalakaw lagi na ron, tanaway, nagmaghilot na ron. Ano siyang gihanan? One time ron na ron. Maski pag maarang-arang ka, balik yun dito perminti. Di naman ta sa mabalik ato ikaduha. Amo giging na no, ipa. Kay naayon na dosen ko. Aw, nara ko na. Massage kay parang masubay jud yung kaugatan. Man, then ka oday kisag ikan mi dito kami duha. Saan ni siya kisag? Baklayan niya mar dire group dito sa Asa gani sa Sulop inyo? Grand Mall. Sulop, Sa New Cebu. New Cebu, Sulop. Dito lang yung manita. Ha? Silingan mo dito nila Reject kung bago namatay. Legit. Kalante. Ah, Escalante oh, Pukdos.